Okay, mayong mudto, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sana na po tamang higala, nila nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pizza, o sa matarong pizza pa higala, pizza 17 na kini sa bulan sa Mayo, sa Madili Mayo, Hunyo tuig 2024. Bino may higala, no? Medyo doon na tayo gamay kausaban sa ato karon nga kaya na programa, tungod lagi kay medyo kapos kita sa oras, kay doon na po buhatonon si Camel, no? Ato ang kauban usab sa editing sa ato ang programa. Muna nga medyo mga tulo ka adlaw kini mahigala, no? Nga medyo mubo-mubo lang ang atong oras. Pero pagbalik unya sa Pizza 20, medyo mabalik na po sa naandang gidugayon. Pero karon, kuan lang sa taha, kinagitawag na to og atong shortened ang ato karon nga kanang programa, no? Yung nana, no? Bino, kuan kini siya series of kanang sessions nato, no? Kanang tulo kini ka sessions nga usa ka topic, no? Aron ato nga discuss pod ginagmay series sa ato ang programa, no? Pero after mga 3 days, Pizza 20 balik na ta sa atong naandan nga oras. Ha, okay lang. Ala, no? Karon Pizza 17, so ato nga timbayaon una, no? Mayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, diri sa Sibulan, ang ato pod nga station manager dito sa Actin Basay, si Brother Elmer Lugatiman. Hala, no? May mudto na kanatong tanan. Nga ato pong timbayaon di ayog may mudto ang atong mga kaparian, no? Nga niya kami karon diri sa Dumaguete mahigala. Actually, ugma pag yun ang among meeting kaysa among regular monthly meeting namo, pero daghan na kanamo nga niya na karon sa Dumaguete kay medyo mamahuhay-huhay og gamay karong adlaw Lunes pagkaugma na mohimo na kami sa amo ang business meeting o yung manusab at the same time recollection nya doon na po yung mga gitawag na to pagsaulong pud misa-misa, no? Ingon ana, no? So karong adlaw medyo pahuway-huway may gamay, mangumpra-ngumpra ginagmay, no? Nya umang adlaw gyud ang among business meeting, pero kabulo kami higala mga Tagalagyo parehas nako doon na pa pud may mga gitawag na tog side business nga among himuon kanang mga buhatonon po namo. So naay mo katingala mo higala ha na medyo mubo-mubo lang ang ato karon nga programa. Bino padayon ta og ang atong topic karon is about unsa man ni ato ang topic karon. Kumusta naman kanong pulding? Ang atong topic karon, okay na ko, Father, wala na ko problema. Wa ka nag ang imong ubo na una. Ang imong ubo na ulian na ba ka? Medyo kinirabang gulang-gulang na ta. Kini ang atong ubo usahay. Mura o dugay na kayong mayaw. Di na madala o tumar-tumar o dalapot. So, okay. Abi to, Father, kasi gulang-gulang na tayo. Dugay kayong mayaw atong ubo. Okay, no? Muna nga mag-amping yun sa lawas ha, mga senior citizens. Kinahanglan yun nga medyo dubli ingat ta sa ato nga mga panglawas tungod kay ug sa ato pa na ang atong immune system di na gyud ingon pareho sa unang bata pa ta, no? Ingon ni ana, no? Ikaw, Mr. Cheng, kumusta naman ka? Okay na ko kay Father, ikaw po kay mga ginagmay dihang mga gitawag na to sa in English og morbidities. Ano mo ginamawala, Father, mga morbidity na binakong kitsan gulang-gulang. Nasakto rin mo yung Father ako, nga katuwa ka ng immunity ba? Muro dali na kaya katamataptan og sakit. Nga dili na kayo din ko na nga to usab nga body immune system. Bitaw na, kung tada mo, Mr. Ching, mag nang luspad ka. Ay na lang basta insik, pati magita di pa rin yung mga Pilipino nga, mura og lagumon ba? Tinood ka na ang higala, no? Ganun mga insik ng higala. Kung ang na sila ka ng lusparon gamay. Ganyan, no? Tanawa pero si Kuan di man, insikon mo po na unta si Lani, pero di man lusparon, Kuan man siya. Numayo man ang iya kanang gitawag na itong complexion. Di ba, no? Di man siya lusparon po, nga insikon mo unta di. Abi to, kana sila nila hair gina sa Father, very good. Nararo ang gala padayon ta sa mga buhaton.
Ari kita sa atong topic karon about idolatry, no? Or pagsimba sa mga Diyos-Diyos. So unsa man ang meaning, no? Unsa man ang meaning sa ato ang topic karon is about idolatry, no? Worship of idols. Okay, no? So is the worship unsa man ang idolatry, the first part. Idolatry is the worship of a cult image or idol as though it were God or deity. No, sa ato pa kining idolatry mao ang matud pa pagsimba sa usa ka imahe, no? O atong giisip usa ka Dios, no? Isip usa ka Dios ingon niya, no? Sa ato pa imong imbis niya dili Dios, imong gipaka Dios, mo na siya gitawag natong idol. Unya, it connotes the worship of something or someone other than God as if it were God. No, sa ato pa imo bitaw nga gi-worship o gisimba, gitahod isip Dios ang usa ka butang or somebody nga dili Dios. Ingon niya no. So man gitawag natong idolatry. So worship kining gitawag natong pagsimba or worship is to honor or show reverence for as a divine being or supernatural power. Sa ato pa, ang pagsimba di ay no mao ka paghatag og pagtahod sa usa ka Dios, no? Managina sa supreme being. So sa ato pa kung tinuod ang imong gisimba, no, kanang gitawag natong tinuod jud siya nga Dios, wala na siya problema. Manay gitawag og worship, pero kung dili gitawag kana siya og kanang idolatry, no? So it is something kini di ay kuan kining pagsimba usa day kini ka it is something to do with conviction of mind and heart, no? Kay bisan kung panalita, no, bisan pa kung nagluhod ka atubangan sa usa ka imahe or somebody or personal nga tao, bisan pa kung nagluhod ka unya sa imong kasing-kasing hunahuna wala nimo siya simbahan isip Dios, dili gana siya idolatry. Ano man tungod kay dili man ang action mo ya atong gitanaw ani, ang imo habang conviction, no, ang imo habang gituuhan mo may atong mo man gitawag natong idolatry. It's not more of an action, no? Kining pagsimba sa Dios, it's not more of an action. Kung dili, it's something to do with conviction. Subjective ba? Subjective. So wala, no? Sa ato na balikod ha, ang pagsimba sa Dios or idolatry is not more on aim or kining action, no? Kanang pagsiluhod or pagbow or whatever. Usag kanang ang idolatry is kung unsay naa sa imong gituuhan. Sa ato pa sample ha, panalitan, no? Sa Biblia, kung atong basahon sa Biblia, no, you shall not have idols for yourselves in the shape or anything in the sky above or in the earth below or in the waters beneath the earth. You shall not bow down before them or worship them, for I, the Lord your God, am a jealous God. No, sa Exodo Kapitulo 20, ginadili gyud ang pagsimba sa bisan unsang butang isip Dios, tungod kay usara ang Dios ug ang Dios kanang gitawag nato og abubuan. No, sa to pagsimba ha, worship wala gidili ang pag-honor, wala gidili ang pagtahod, kung dili ang pagsimba gyud. No, so ato ning gipaklaro tungod kay matud pa doon naman goy mga gitawag na to og something nga murabag angay yung sabton, no? Especially among Catholics kita, mga Katoliko, doon naman goy gitawag na to og mga gitawag na to og misconceptions or sayop nga pagtuo sa ubang mga relihiyon. Nga kay galuhod kita atubangan sa mga santos, gisimba na nato isip Dios ang tubag ni ana, no? So dili ginaingon ni ana, no? Doon na gani dili gyud mo tuo, mo na gitawag nato sa English og objective, pero subjective man gining subjective man. Kanabang ang objective buti pasabot nga sigon sa nakita sa uban. Objectively,
kung tanaw murag yung nagsimba og Dios ang mga Katoliko tungod kay galhod malagi atubangan sa mga santos ni tahod man sa mga santos sa mga imahe ingon niana. Pero kung ato ginang tan-awon sa kanang gitawag nato og kahulugan sa pagsimba o kinang gitawag nato worship, dili gyud siya mao. Kay ngano man bisan tuod ko ng atong action mura og nagsimba o nag-worship, pero ang atong conviction di man pagtahod ra man, so munang gitawag ra siya og veneration. Klaro ba? Sa to pa kanang mga laing relihiyon nga moingon nga nagsimba kita sa mga Dios, objective man na. Objective ito pa sabot sigon sa ilang nakita, object ba sa ilang pananaw. Pero ang pagsimba sa Dios is not objective. It is subjective. Buti pa sabot, unsa may naa sa kasing-kasing ug hunahuna sa naghimo niini. No, pananglita, no? Kita managkot malagita sa imahe sa Santo Niño. Bubaw kita sa imahe sa Santo Niño, San Isidro, Mahal nga Birhen. Unsa may naa sa imong hunahuna pagdagkot nimo atubangan sa imahe ni Santo Niño o baka sa kining ni Mahal nga Birhen. Nagtanaw ba kita sa imahe mismo nga Dios o wala? Ang tubag ni ana, kung imahe ang gisgutan, wala kita nagsimba na isip Diyos. Ang imahe per se, ha? Ang imahe per se. Nga naman, tungod kay ang atong gisimba, isip Diyos, mismo manggiyong Santo Niño, dili ang iyang imahe. No, sa pa, ang atong gihimo di ay sa pagtanaw nato sa imahe sa Santo Niño o sa mga santos, veneration lamang. No, ginatawag nato sa in English o veneration of image. No, because veneration of image involves human or other subject showing respect and homage to objects visually represent, point to or embody sacred beings or realities held to be especially worthy of honor. No, sa ito pa, ato lamang nga gitahod ang imahe sa Senyor Santo Niño o sa Mahal nga Birhen tungod kay nagdala man kini, nagrepresenta man kini sa imahe, nagrepresenta man kini sa usa ka matud pa sacred beings or realities hold to be especially worthy of honor. O, klaro ba? Sa ito pa, kung ang usa ka object gitahod nato, no, kanang gitawag nato veneration of image, gitahod nato isip Katoliko as sagrado, it is because nagrepresent na siya sa somebody nga sagrado. O panalitan, Senyor Santo Niño. Kita sa atong pagtuong Katoliko, we believe nga ang Senyor Santo Niño, mao kana siya ang imahe, ang kanang gitawag nato ang batang Hesus, no, nga gihimuan sa imahe sa kanang batod pa image of the Santo Niño o Mahal nga Birhen. Ato pa, ang perse, ang Santo Niño gyud nga kanang imahe, kanang nasa Cebu, dili gina siya mao ang Dios. Pero ato na siyang gitahod, tungod kay nagrepresenta man siya sa tinuod gyud nga Santo Niño, nga mao ang batang Hesus. Or, ang imahe sa Mahal nga Birhen, atong gitahod, tungod kay nagrepresenta man kini sa mismo nga Mahal nga Birhen nga angay tahuron. Klaro ba? No, so muna gitawag na to ang veneration of images is closely related to veneration of saints or God. O kanang sa Santo Niño, dili dyo na siya veneration. Kung dili, bitong ang image lang mao veneration. Pero mismo ang Santo Niño, worship yun na. Kami tuo man kita kang Santo Niño nga mao ang batang Hesus. So worship yun na siya. Pero sa iyahang image, kanang Santo Niño nga sa estatwa, veneration lamang. Pero atong gitahod ang Senyor Santo Niño as an image, tungod ka nagrepresenta man siya sa tinuod yun nga batang Hesus, no, nga angay takuron. O sa Mahal nga Birhen pod, no, sa Mahal nga Birhen pod, nagrepresenta man pod siya ang imahe sa Mahal nga Birhen nga angay yun nga takuron. No? Klaro ba? So, muna siya. So, when it comes to idolatry, unsa ganito ang idolatry is the worship of a cult image or idol as though it were a god. No, wala kita na naghimo. Tungod kay alang ka nato, ang mga estatwa or mga images nagrepresent lamang sa mga gitawag nato og tinuod nga ang tinuod nga maoy gihimuan na ng hulagway ang Mahal nga Birhen o Santo Niño o San Antonio o daghan panguban.
nga angay tahuron panalitan ang mga santos angay manggina siya nga tahuron o tagaan pasidungog tungod sa iyahang mga maayong binuhatan tungod sa matud pa iyahang salantuson o balaang kinabuhi. Klaro ba? Pero ingon nga mo ingon gid kita nga ang santos gud or ang estatwa gid mismo mo Diyos. Wala gud ta ni ana. Nabisan pa kun atong basahon sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 4 hangtod 5, dili gid ta maigo nga nakasala batok ni ana nga kanang gitawag nato og teksto sa Biblia nga naman tungod kay wala man nato si baha isip Dios. Ang gidili sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 4 o 5 mao ang pagsimba o pag-ila nga Dios sa mga imahe. So wala gitay imahe nga gitgid nga giila nato nga Dios no bisag unsaon pa, no? So so klaro na ha. At least nakasabot kita og unsay idolatry. Pagsimba sa mga butang nga sa mga imahe nga atong gipaka-Dios bisan kung dili Dios. Wala gitay gisimba ngayon ni ana. Ang kuan lang ang mga laing relihiyon lang tungod kay makasabot ni ana. Objectively sigon sa ilang nakita, moingon sila nga kita nagsimba ta og mga Dios. Pero kita subjectively mo nang we will differentiate between subjective and objective. Objectively sigon sa nakita sa mga laing relihiyon, nagsimba ta sa Dios objectively. Pero subjectively kung kita'y pangutanon, wala. Tungod kita mismo nasayod man sa atong gibuhat. Kaya gitudlo man gyud sa Katolikong simbahan nga angay tahuron ang mga imahe isip mga sagrado tungod kay representa man kini sa tinuod nga kanang tawo or kanang gitawag nato linalang sama sa Santo Niño sa mahal nga birhen nga angay gyud usab nga tagaan og pasidungog og tahuron. Sa tupa sa ilahang personal nga pagkatao angay silang tahuron ang atong mahal nga Senyor Santo Niño ang tahuron tungod kay man lagi siya Dios man siya sa tinud-anay muna nga atong gitahod ang ilahang imahe pero wala nato gipaka Dios. Ang atong gihimo mao lamang ang pagpasidungog o pagtahod pero wala nato simbaha isip Dios. Klaro ba? Ana mo na ha. So mo kana siya so dinhi lang mo nakita ko ba ato lang gimubo gamay ni kay medyo na ako na sa video na bisi-bisi gamay ang ato ang kauban no si Inday Camel. So hindi lang nakita kutob og ako lang gyapon kini yung ubos nga alagan Reverendo Padre Edwin Academia Akab mga namilit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagahong tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.